sa akong giliran. Magunsa man ang kaanyang kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Magunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran. Magunsa man ang kaanyang kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, kinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di ko maka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Magunsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran. Magunsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, dili ko makauban. Labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, di ko maka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang paglaom ko, Diyos. Oh, Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, oh Diyos. Oh, Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalinaw ko, Diyos. Oh, Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadampan
ang presensya mo. Labaw sa tanang buta, di ko maka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko, ang kinabuhi ko. Maayong gabi sa tanan, dalaygo ng Dios mga igsoon tungod kay siya maayo kaayo sa kinabuhi sa matag usa kanato. Kumusta mga kaigsuonan nako dinis Cagayan de Oro, dinis sa Bukidnon, o bisan sa Bohol, o bisan pa dito sa Hawaii, o sa din dapit kini makaabot ang ato karon nga programa sa Jesus is Forever. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga ang Dios maayo o ang Dios nagampo ko nga ang Dios magamilagro kaninyo o maghatag kaninyo sa panalangin ngayong gisaad kanato. So dalay ko ng Ginoo maigsoon. Kung gi-request ang matag-usa before ta magsugod magampo sa ta maigsoon. Amahan nga Dios, salamat kay Ginoo ni nga kahigayunan nga imong gihatag sa imong alagad nga makawali sa imong pulong Ginoo. Masayad ko nga dako gyud ka Ginoo nga Dios, dako ikaw nga nakanamo kay kaniya nga naa ni nga kalibutan. Akong giampo Dios Lord God labi na kadtong naay mga problema padadig solusyon ang ilang mga problema. Katong naa sa hospital o Dios Lord God padadig Ginoo Lord God og provision Ginoo bisan sa salapianon bahin bisan pa sa milagros kayuhan ipaabot mo ngadto kanila o Dios Lord God. Ako nagaampo Ginoo nga tanan o Dios magasunod nining mao nga buluhaton o Dios Lord God sa pagwali sa imong pulong Ginoo. Akong giampo nga naay bahin nila sa panalangin. Dayon ka sa walay katapusan. Salamat nga makaangkon kami gunahuna nga madinawatanon kasing-kasing nga puyan sa imong mensahe Ginoo. Salamat kaayo in Jesus name. Amen. So dalaygon ng Ginoo mga igsoon do ni duha ka klaseng tao mga igsoon, two types of people nga naa dinhi sa kalibutan. Ang una katong tao mga igsoon, those who wait for something to happen and those who go out there and make it happen. So duha ka klaseng tao nga naa dinhi sa kalibutan. Katong nagahulat lang kung unsay mahitabo o kadtong tao nga diin mi gawas gyud og iyag yung gihimo o gibuhat kung unsay mahitabo. So mo na siya mga igsoon ang duha ka klase nga tao now nganong nagpresentar ako niini mga igsoon sa karakter dayon sa karakter sa tao nga dapat maga-perform mga igsoon, those who go out there and make it happen. So kailangan niya ang love, learn to love without condition. Talk to people without any bad intention, give without any reason, and most of all, care for people without expectation. Dapat mao na ang karakter sa leader, mga igsoon. Now karon daghan nga mga leader nga involved sa atong study karon because ang atong tema, ang structure mga igsoon sa atong tema is kining cooperation. Cooperation is another word niya is unity, unity sa atong lawas na ay nagkadiiya nga party sa atong lawas mga igsoon pero nagkahiusa, gikontrol siya sa usa lang sa utok, gikontrol siya sa utok mga igsoon para mo function si tiil, mo function si kamot, mo function ang tanan parts sa atong lawas. So gi-monitor o gi-control lang sa usa. Mao gihapon mga igsoon sa ato nga sa pagpangalaga diha sa Ginoo na ay mga gitawag og structural nga dapat natong sundon. Now, ang Exodus 17:9-12 mga igsoon. Nagaingon din hi Exodus. Nagaingon mga igsoon og si Moses o mingon si Moses kay Joshua pagpili gikan kanato og mga tao ug gumula ka magpakig-away ka kang Amalek. Ugma motindog ako sa tumoy sa bungtod ug ang sungkod sa Dios aniya sa akong kamot.
O gibuhat ni Josue sumala sa giingon kaniya ni Moses, og nakig-away kang Amalek og si Moses og si Aaron og si Hur nanunga sa tumoy sa bungtod. Og nahatabo nga gibayaw ni Moses ang iyang kamot, midaog ang Israel apan sa gipaubos niya ang iyang kamot, midaog si Amalek. Apan ang mga kamot ni Moses nagmabugat og mikuha sila og usa ka bato og gibutang kini sa ilalom niya og milingkod siya sa ibabaw niini og gisangga ni Aaron og ni Hur ang iyang mga kamot, ang usa sa usa ka luyo og ang usa dito sa pikas, og ang iyang mga kamot milig-on hangtod nga misalop ang adlaw. So walay tao mga igsoon nga moingon nga kaya nako ni. Igsoon sultihan ko ikaw nagkinahanglan kag kauban. No? Kung magpuyo man ka sa usa ka isla nga ikaw rang isa, ma-enjoy ba ka? Dili ka ma-enjoy. Sama ra mga igsoon nga adunay structure sa Ginoo nga iyang gusto nga ipasunod dinhi kanato. Dili kay moingon kita nga wala na ko nagkinahanglan sa uban. Wala na ko nagkinahanglan nila. Nga naman tungod kay siguro naana sa imo ang tanan. Pero nagkinahanglan gihapon kag kauban. Nagkinahanglan gihapon kag kauban kung gusto kang magmadaogon. Igsoon. Ang Exodus 17:9-12 na ay gitawag mga igsoon dinhi nga spirit of defendants, the spirit of cooperation, and even the spirit of human weakness, or the spirit of strength and weakness. So ambot pasabot mga igsoon na ay nagkadaiya nga mga puntos nga angayan susihon og tun-an mga igsoon. Nga naman tungod kay kailangan siya. Now karon it concentrate na to ang atong kaugalingon sa pag-study about cooperation. Cooperation. Ang cooperation gikuha ang cooperative, gikuha na siya tungod sa gitawag og cooperation. So naging usa ka grupo ang ang cooperative nga naman tungod kay naay pagtinabangay sa mga tao. Naay pagtinabangay sa mga tao. Ang church usab, no, dili siya mabuo kung walay mga tao. Samara nga ang mga mensahe sa pulong sa Dios mga igsoon nga ginasangyaw sa mga evangelist, ginasangyaw sa mga missionary, ginasangyaw mga igsoon sa nagkadaiya nga mga dapit. Mga igsoon moingon ta nga naay tao nga daghan na kabig, napoy mga tao nga gamay ra na kabig. Og unsa ba? Samara na sa atong parts sa atong lawas, moingon ta nga ang pinakakusgan nining atong mga tudlo, moingon gyud ta nga kinig yung isa. Kinig yung tam nato. And then moingon ta nga kini siya pinaka-weakest. Pero maigsoon labi kaning mahinungdanon gihapon siya bisan pag kining matud pa mga igsoon nga kanang gamay siya o unrecognized, no? Dili wala siya na recognize mga igsoon, pero part gihapon siya sa body. Now, ang usa nako ka workers sa libunan nagingon siya nga kanang almost 6 months sa akong pagsangyaw ay pa nagpenetrate ang mensahe nga tungod sa gitawag og religious spirit, tungod sa kining gitawag mga igsoon og traditional spirit nga naa sa mga tao. And then istorya mi bag-o lang mga igsoon ingon siya nga karon humok na ang mga tao, panahon na gyud sa harvest, pero sa pag-start mga igsoon dili sayon, dili matud man niya sayon. But moingon ta nga nayo sa missionary mga igsoon nga gipadala ngadto sa mga Muslim area, and then sa iyang ministry mga igsoon in 6 months to 1 year iyang ministry wala gyud isa nga nadala, ano. So giingnan siya nga
mag-relax lang siya, umuuli lang sa siya, pero nakapugas siya. Nakapugas, mga igsoon. Nakasangyaw siya, pero wala palang nag-gather, wala palang na-harvest, mga igsoon. So ambot pasabot nga dili nato mahukman nga maingon ta nga kini nga pastor kanang gamay rag membro, kini nga pastor epektibo ni kay daghan og membro. Dili maigsoon, tanan parihara na siya. Disimbre na siya maigsoon. Ang importante namuhat ka, Unta dili ma-discourage ang kanang gamay rag membro. Unta dili ma-discourage kanang gamay nga church. Kundi magpadayon nga naman tungod kay kailangan gihapon sila sa body of Christ. So dinhi cooperation kining structure nga gitudlo mga igsoon ni Moses, ingon si Moses sa kay Joshua. Ingon siya, okay, Joshua, makig-away ka. Kay kami ni Hur og ni Aaron moadto sa tumoy sa bukid kay mag-intercede, mag-pray. Ipag-isa sa akong kamot ngadto sa taas, sure na ang kadaugan. Pero moubos ang akong kamot, delikado nga naay kapildihan. Sumutong misuporta kini si Hur ug si Aaron kang Moses dito sa bukid. So kung si Moses lamang, moingon si Moses nga ayaw na magkuyog, kaya na ko ni. Makig-atubang ko sa Ginoo, mangayo ko sa Ginoo kung unsay akong pangayoon ihatag niya. Pero aning panahon na mga igsoon, nagkinahanglan siya kauban. Nagkinahanglan kay gialaw sa Ginoo ang cooperation. Gialaw sa Ginoo ang panaghiusa. Gialaw sa Ginoo. So ang nahitabo mga igsoon sa diha nga makig-away sa puno gyud sa kaisog ug kusog ug katakos ang grupo ni Joshua. Pero kung ipaubos ni Moses ang iyang kamot, mapildi sila. So naay structure mga igsoon sa leadership. Dinhi nga angayang pagasundon. Angayan nga tumanon. Dili pwede nga moingon si Joshua nga kaya ra na mo ni, wa nami nagkinahanglan sa imo Moses. Kaya ra na mo ni, mora ni siya ang pattern nga dapat sundon. Dili. Kinahanglan ang pattern nga gipangayo ni Moses nga to sa Ginoo, sundon to siya. Nga naman, tungod kay naay sa panggubatan, naay makigubat, and then naay mag-intercede, naay leader ug naay intercessors. So mo gina siya mga igsoon. Kung mumugna man ta og usa ka pagsangyaw sa mensahe sa Ginoo, magkrusada ba og unsa ba diha nga mga buluhaton, mga igsoon, kailangan gid ng tulo, Naagi makigubat mga igsoon, naagi makigubat, naay mag-intercede, naay mag-aampo, naay mag-aisa sa ilang mga kamot sa mga pag-ampo o pagdaig diha sa Ginoo. So kana nga structure mga igsoon, mao na ang gitudlo mga igsoon ni sa Dios ngadto kay Moses. Okay, now dinhi nakita nako mga igsoon bisan pa the cooperation is essential to success in religious enterprise. To sustain in times of weakness, number 1, Exodus 17:12. To give success in battle. Sa Judges 20:11. So all the men of Israel got together and united as one man against the city. So adunay panaghiusa sa mga katawhan sa Israel para nga ilang maangkon or mailog ang syudad mga igsoon. So unity. Adunay usalang ka kuman, usalang ka sulti mga igsoon sa ilang leader, sila mo ubi mga igsoon. So manigingon og to give success in battle, cooperation. So ang gibuhat usab dinhi mga igsoon ni Jonathan sa 1 Samuel 14 verse 6 and 7, nagaingon dinhi nga ingon si Jonathan ngadto sa iyang armor bearer, ingon siya nga ubaniko kay atong adtuon ang kuta sa kaaway, ang kuta ang gikampuhan sa kaaway, ubaniko. Dayon miingon dayon ang iyang kining sulugoon, miingon siya nga sige kay mokuyog ko nimo, go ahead, I am with you, I am with your heart and soul. So mo na gisulti mga igsoon
ni katong sulugoon mga igsoon or armor bearer ni Jonathan. So nagsuporta sa iyang agalon, nagahatag sa iyang kinabuhi sa iyang agalon. Naay mga members sa church mga igsoon nga almost nagahatag sa ilang kinang tabang sa pastor, sa pamilya sa pastor, sa tabang sa church building, sa tanan nga mga gimbuhaton, no, almost ilang gihatag ang ilang mga kaugalingon. So sama ani nga sulugoon nga unsa may gusto nimo nga akong imong ipabuhat sa ako nang buhaton, you know. So ingana mga igsoon ang gikinahanglan. Salamat sa church nga naman tungod kay kita karon naata sa gitawag og cooperation spirit, no. Ano nahitabo mga igsoon? Nahitabo tungod kay adunay agreement, no? Adunay agreement kay mao man siya gisulti mga igsoon nga kini bitang to give added power in prayer kaning agreement sa Matthew 18:19. So kung naay duha tulo nga mangayo sa iyang ngalan, no, pag buhaton sa amahan. So kung adunay agreement, no, adunay pagpanaghiusa mga igsoon. So to give added power in prayer. So naay support, naay suporta, naay ka-agree. So ang husband and wife mag-agree sa ilang gapangayoon, ihatag sa Ginoo nga naman tungod kay to give added power in prayer. So nakita sab nako dinhi mga igsoon ang kining sitwasyon, no, sitwasyon sa kining 2 Kings chapter 6 verse 1 and 2 and 3 nagaingon din to the prophet said to Elisha, the place where we meet with you is too small for us. We need to build a better place, you know. So ang but pasabot mga igsoon nga nakita nila nga ang tapukanan nila gamay ra ug daghan na sila, so nag-build up sila og dako pa nga building para nga dito magkahiusa sila og matukod ang maong building. So ambot pasabot kanang naamay mga prophet ni visitors nga maanha sa atong simbahan mga igsoon, moingon siya nga agay gamay ra gyud nga church para sa inyo. So that's message mga igsoon nga kailangan sad nato na nga i-recognize nga naman tungod kay wala ta kaila kung kinsa na nga mga tao. Prophet ba na sila nga magproklamar sa kaayo sa Ginoo, and then mga member nga bisitaan sa mga pastors, inyong balay bisitaan sa pastors, and then magproklamar og mga blessings. So dawatan ninyo na mga igsoon nga naman tungod kay ang mga alagad sa Ginoo mao ka na sila ang mga propeta nga gipadala sa Dios. So dalaygon ang Ginoo mga igsoon, ang cooperation spirit mao lang gid nay ako gusto ipaabot sa inyo nga naman tungod kay kailangan ang pagtinabangay, dili na ta mag-iyahay mga igsoon. All kining matud pa na may dependent church na independent church, no, pero kailangan nato mga igsoon according sa hikap sa balang Espiritu Santo sa atong kinabuhi, no matter what, no. Sa ako may igsoon natay mga house church nga ata diha sa Libuna, adunay duha ka house church sa Libuna, mga igsoon sa Salay adunay duha tulo ka church mga igsoon, og ang main church nato mga Mantibugaw mga igsoon. So daghan ta nga nangawalihan sa pulong sa Ginoo og daghan ang mga workers nga nagatrabaho karon. Ang ako ra gyung hangyo sa ila, maghiusa ta sa trabaho. Kulang man ta sa gitawag og pinansyal, pero diha sa Ginoo ang atong pagtuo, ang atong panaghiusa nagka-agree mga igsoon. So i-provide na si Ginoo ang mga pinansyal nga bahin nga naman tungod kay ang Ginoo nga atong gilagran wala gyud na usab sa kinabuhi sumatag usa. So dalaygon ang Ginoo mga igsoon, wala pa ka nakadawat kay Jesus nga Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi according to Romans 10:9 nag-ingon dia, kung isugid nimo sa imong baba nga si Jesus Ginoo ug motuo ka sa kinasingkasing nga siya na banhaw gikas mga minatay, maluwas ka. Ang John 3:16 usab nag-ingon nga kay higugma sa Dios ang kalibutan tungod ni anak iyang gihatag iyang bugtong anak para sa bisan kinsang motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili tanan maluwas igsoon, dili tanan. Kay kung maluwas ang tanan, di na ko magwali mga igsoon. Kung maluwas ang tanan, di ko magwali. O dili tinuod ang John 3:16. Pero tinuod ang John 3:16, matod pa diha, ang mutuo, dili malaglag.
kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ampo ta, sabat sa kong pagampo, amahan nga Dios, nagapasalamat ako diha kanimo karon, ug akong gisugid ang akong mga sala diha kanimo, pasaylo ako, ug ako Dios gisugid nga ikaw akong Ginoo, ug akong maluluwas, ug sukad karon, ikaw na ang magkontrol sa akong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tanan usab Ginoong nagkasakit, nagkabalatian, naa silang panimalayog sa ospital. Ang giampo Dios Lord God, ang imong milagro nga imong ipaabot ngadto kanila. Akong gibadlong ang tanang sakit, balatian sa lawas sa ngalan ni Jesus in Jesus name. Ang tanang sakit, balatian ka sa limpulo pa sila palapa, akong gigapos. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Lord, salamat sa kayuhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala antay panahon. Ang alagad sa Diyos, magaingon kaninyo, mayong gabi kaninyong tanan. Amen.